Niining panahon nga ang putling ebanghelyo gihagit sa mga hiwi nga pagtulunan. Kinahanglan mo barog ang mga tinunan ni Kristo sa pagpakigbisog sa paglaban sa pagtuo nga makausa ug alang sa tanang panahon gihatag sa Dios ngadto sa iyang katawhan. Maoy hinungdan nga namugna kining tulumanon ang putling ebanghelyo. 30 minutos nga pagsabwag sa tinuod nga ebanghelyo kauban ni Pastor Jeremias Hangad. Ang putling ebanghelyo tulumanon nga gihatod kaninyo sa Unidos Community Bible Fellowship sa Unidos Plaridel, Misamis Occidental. Ang putling ebanghelyo, ang putling ebanghelyo, ang putling ebanghelyo. Alang sa pagpamalandong sa pulong sa Dios ning takna sa kahapulon, atong aplihon ang Marcos Kapitulo 4, versikulo 35 hangtod sa 41. Ang giingon diri mga kaigsuonan, ug nianang pagkagabi giingnan ni Jesus ang iyang mga tinunan, manabok kita sa lanaw, busa gibiyaan nila ang panon sa katawhan ug ang mga tinunan misakay sa sakayan nga gisakyan ni Jesus ug nagkuyog sila. May ubang mga sakayan usab didto, unya mihuros ang usa ka kusog nga unos ug tungod sa dakong balod nasudlag tubig ang sakayan ug hapit kini mapuno. Apan natulog lang si Jesus nga nagunlan didto dapit sa ulin. Gipukaw siya sa mga tinunan nga nagingon, magtutudlo, wala ka ba mabalaka nga hapit naman kita malunod? Mibangon si Jesus ug iyang gipahunong ang hangin ug ang mga balod iyang giingnan hunong ug mihunong ang hangin ug mibanos ang kalinaw. Unya miingon si Jesus kanila, nganong nalisang man kamo, wala ba kamoy pagsalig? Apan nahibulong sila pag-ayo ug nagpangutan anay, kinsa man kining tawhana nga bisan gani ang hangin ug ang mga balod mutuman man kaniya. May the Lord bless the reading and meditation of His Word. Kini nga sugilanon mga kaigsuonan, mabasa usab nato kini sa Matthew chapter 8 verses 23 hangtod sa 27. Mabasa usab nato kini sa Lucas kapitulo 8 bersikulo 22 hangtod sa 25. Ug sa atong teksto gipahibalo kita nga nahitabo kini on the same day nga gitudlo ni Kristo ang iyang mga sumbingay nga atong gipamalandungan ni adtong miaging mga Domingo. Ug ato usab nga nahibaw-an gikan niini nga passage nga aduna usay mga laing mga gagmayng mga sakayan nga kuyog kanila. So dili lang kadtong mga sakayan nga gisakyan sa mga disciples sa atong Ginoong Hesukristo. Ug dunay kusog kayo nga bagyo nga mihuros sa ilang paglawig sa dagat mga kaigsuonan. Sumala sa gisulat ni Marcos ug ni Lucas, ang pulong nga gigamit nila naga-describe og buhawi, whirlwind, sama sa usa ka tornado or buhawi or hurricane. Kusog kaayo kadto nga bagyo mga kaigsuonan. Gani ang pulong nga gigamit ni Marcos sa pag-describe kining isog kayo nga bagyo. So it means great, dako kayo nga bagyo, kusog kayo nga bagyo. Ug ang mga tinun-an sa atong Ginoong Hesukristo nagtuo gayud sila nga namiligro ang ilang kinabuhi nga mahanaw gumika ni adtong kusog kayo nga bagyo. Ug nahitabo kadto sa dagat sa Galilea, which is actually a very large lake, lawa sa Galilea. Ug 13 kamilya ang gilapdon or gitas-on niini, ug 7 ug tunga kamilya ang gilapdon niini. And it was really capable of violent storms, mga kaigsuonan. Ug samtang mihuros ang kusog kayo nga bagyo, si Kristo natulog didto sa sakayan. Adunay upat ka punto ang atong pamalandungan ning takna sa kahaponon. Una, the humanity of Jesus, ang pagkatawo sa atong Ginoong Hesukristo. Ikaduha, the desperation of His disciples. Desperado kaayo ang mga disipulo sa atong Ginoong Hesukristo. Ang ikatulo, ang tubag sa atong Ginoo sa hangyo sa iyang mga disipulo. Ug ikaupat, ang espiritual nga hulagway niini nga panghitabo mga kaigsuonan or ang espiritual nga leksyon.
Now, mudangat muna kita sa mga pagampo at isir pa kita mo padayon sa pagpamalandong sa pulong sa Ginoo. Let us pray. Oh dear Heavenly Father, once again, nangayo kami sa imong tabang, nangayo kami sa imong kaluoy, giyahi ang imong sulugoon sa pagbatbat sa imong pulong ning takna sa kahaponon, dihugi siya pinaagi sa gahom sa balang espiritu, mao kini among gihangyo o Dios. O gipasalamatan tungod kay matinud-anon ikaw sa imong saad, dili kawang ang pagmantala sa ebanghelyo, mamunga gayud kini. Mao kini among giampo ug gipasalamatang daan sa ngalan ni Jesus. Amen. The humanity of Jesus Christ. Tinuod gayud siya nga tawo. Mao kini ang obvious kaayo, tataw kaayo nga atong mamatikdan niini nga sugilanon, mga igsuon ug mga kahigalaan. Si Jesus adunay unod, adunay lawas, tinuod gayud siya nga tawo. He took upon himself a true body ug iyang nasinatian ang tanang mga kahuyangon sa iyang pagkatawo. Gumikan kay tawo siya. Adunay mga higayon nga si Kristo gigutom. Sumala sa Matthew chapter 21 verse 18, paminawan ninyong mga kaigsuunan. Sa pagbalik ni Jesus paingon sa siyudad ni anang pagkabuntag, gigutom siya. So you see, walay kalainan si Kristo kanato. Gibati usab siya og kagutom, gumikan kay tinuod siya nga nahimong tawo. Ikaduha, giuhaw usab ang atong Ginoong Hesukristo niadtong nagbitay na siya dito sa krus, sa Kalbaryo, misinggit siya, giuhaw ako, I thirst. And I believe that it was a true physical thirst. Nasayod usab si Kristo kung unsa ang mabati nga kaguol gumikan sa mga problema niining kalibutana. In fact, ang Isaiah kapitulo 53 naga-describe ni Kristo ingon nga tawo sa daghang pagbangutan. So you see, niadtong namatay si Lazarus, mabasa nato sa John chapter 11 verse 35 nga si Kristo mihilak. Jesus wept. O gikapoy usab kaayo ang lawas ni Kristo. Mo kini giingon sa Juan kapitulo 4 bersikulo 6, paminawan ninyo mga kaigsuonan. Atuad didto ang atabay ni Jacob. Milingkod si Jesus tupad sa atabay kay gikapoy man siya sa panaw. Mga alas 12 kadto sa udto. Gikapoy si Kristo sa panaw. Abi nato og Dios lang si Kristo, dili siya bation og kakapoy, of course. Isip Dios, dili siya bation og kakapoy, apan si Kristo nahimong tawo. Gipakita gayud niini ang humanity of the Lord Jesus Christ. Ang pagkatawo sa atong Ginoong Hesukristo ug ang iyang pagka-Dios mahinungdanon gayud kaayo sa atong pagtuo isip Kristohanon mga kaigsuonan. Isip atong propeta. Remember, Jesus Christ is described in the Bible as prophet, priest, and king. Isip propeta si Kristo Dios. Nasayod si Kristo sa hunahuna sa Dios. Nasayod si Kristo sa kabubuton sa Dios. Apan isip tawo, takos si Kristo or angayan si Kristo nga mupaila-ila sa Dios nga ri kanato. Usa sa iyang mga angga or pangalan Emmanuel nga ang but ipasabot, God with us. Not because of God's inability to impart His will, of course. May katakos si Kristo nga ipaambit ka nato ang iyang kabubuton, but because of our inability to comprehend it, wala kitay katakos nga sabton ang kabubuton sa Dios. Mao nga gikinahanglan nato si Kristo, isip Dios ug isip tawo. Ug tungod kay siya nahimong tinuod nga tawo, pwede niyang ipaambit sa atong tawhanong panabot ang kabubuton sa Dios. Mikanaog si Kristo ug gipaila-ila niya ang Dios nga ri kanato. Nauisip atong pangulong pari mga kaigsuonan. Dili mahimong ipaula ni Kristo ang iyang dugo kung wala siya nahimong tawo. Nahimong gayud siyang tawo. Nakabaton siya og unod, nakabaton siya og dugo. Gumikan kay kung walay pag-agas sa dugo, walay kapasayloan sa tanang mga kasalanan, mao kini giingon sa Hebreohanon kapitulo 9 bersikulo 22. Apan gumikan kay Dios usab si Kristo, ang iyang gihalad nga sakripisyo didto sa cross sa Kalbaryo adunay bili gidawat sa Dios Amahan, gumikan kay balaan kadto nga dugo. Kung si Kristo tawo lamang, walay pulos ang dugo nga iyang giula didto sa cross sa Kalbaryo.
Now isip hari nato mga kaigsuunan. Kung wala pa nahimong tawo ang atong Ginoong Hesukristo, lahi ang iyang pagkahari. Dili siya makahibalong mudala kanato. Dili siya haom nga mahimong atong pangulo gumikan kay dili siya makasimpatiya kanato kung wala siya nahimong tawo. Apan nahimo siyang tinuod nga tawo. Mao gani nga according to the book of Hebrews, adunay dako kayong simpatiya ang atong Ginoong Hesukristo, nabati niya ang atong kahuyangon, gumikan kay nasinati niya kining mga butanga. Apan kung si Kristo dili Dios, ang iyang pagkahari walay pulos. Gumikan kay dili niya mapanalipdan ang iyang iglesia gikan sa pag-atake ni Satanas. Usa sa tahas sa hari sa usa ka nasod mao nga protektahan ug labanan ang nasod gikan sa pang-atake sa mga kaaway nga nasod. Si Satanas kaaway sa iglesia. Kung si Kristo tawo lamang, wala siya katakos, wala siya abilidad nga panalipdan ang iyang iglesia. Mao nga si Kristo parihong Dios ug parihong tawo, kinahanglang dawato nato kini nga kamatuoran. Ayaw kamugtuon ni anang grupo nga kutluon po nila ang Biblia, paklion usab nila ang Biblia, basahon nga si Kristo tawo man gyud si Kristo. Apan dili nila basahon ang mga passage nga nag-ingon nga si Kristo Dios. Roma Kapitulo 9, versikulo 5, ug daghan pa kaayong mga passages in the scriptures. Ang tawag ni ana mga kaigsuunan, deductive reasoning, lukso-lukso nga pagdumala sa pulong sa Dios. Manubag kana sila sa atong buhi nga Dios sa adlaw sa paghukom. Nakita usab nato ang kalinaw sa espiritu sa atong Ginoong Hesukristo niini nga sugilanon nga atong gipamalandungan karon. Samtang ang mga tinunan ni Kristo nangaratol na, dili na nila masabtan ang ilang gibati, ang atong Ginoong Hesukristo na hinanog og katulog. Aduna siya kalinaw. Have you ever lost sleep over a difficulty? Kung doon na kay problema, di ba? Mausahay dili ta katulog. Sa paghuna-huna sa atong problema, nabalaka ba ikaw higala igsuon? Di ka katulog. Ang katulog, usa ka na ka bunga sa huna-huna o kasing-kasing nga malinawon. Karon si Kristo, siya ang hari. Nagdumala siya sa kinaiyahan. Bisan ang mga balod, mga bagyo, mga hangin, mga huros sa kinabuhi, gidumalaan kana sa atong Ginoong Hesukristo. Ug kana mo hinungdan nga nung nagmalinawon ang atong Ginoong Hesukristo apan ang iyang mga tinunan nga wala pagiyod mailhi siya sa tiunay gayod ug niadtong puntuha dili lang si Pedro kundi ang iyang mga tinunan nagduda usab kang Kristo. Napuno sila sa kabalaka ug karatol niadtong tumura. Kolosas Kapitulo 1, versikulo 16 hangtod sa 17, ang giingon diri, kay pinaagi kaniya, si Kristo ang gihisgutan ini, gibuhat sa Dios ang tanan nga atua sa langit ug ania sa yuta, makita ug dili makita, mga gahom, mga espirituhanon, mga pamunuan, mga hari ug ang tanan nga nagmando. Gibuhat sa Dios ang tanan pinaagi kaniya, pinaagi kang Kristo kuno, ug alang kaniya, diha na siya sa wala pa buhata ang tanang butang, ug diha kaniya ang tanan na hugpong. O Dios gyud si Kristo, gumikan kay diha na daw si Kristo sa wala pa daw nabuhat ang tanang mga butang. Adunay palusot niini ang grupo nga nagtudlo nga si Kristo tawo lang kuno. Diha na daw si Kristo sa huna-huna sa Dios. Palusot mga kaigsuonan. Manubag gayud kana sila sa Ginoo. Si Kristo mao ang gabuhat sa tanan. Pinaagi kang Kristo gibuhat sa Dios ang tanang butang niining kalibutana. Apan si Kristo nahimong tinuod nga tawo. Isip tawo, nagsalig si Kristo sa iyang amahan ug sa kabubuton sa iyang amahan. Sa wala pa si Kristo miadto didto sa cross, sa wala pa siya nagantos, samtang siya nagagulo didto sa tanamanan sa Getsemani, ang giingon sa Lucas Kapitulo 22, versikulo 42, amahan, miingon siya, kung buot ka, kuhaa kining kupa, gikan kanako, apan dili ang akong pagbuot, kung dili ang imo maoy matuman. So isip tawo, nagsalig lamang gayud si Kristo sa kabubuton sa iyang amahan. Ug ang kabubuton sa iyang amahan, mao ang matuman. Mao kadto ang unang punto. Nakita nato ang pagkatao ni Kristo ug ang pagka-Dios usab ni Kristo. Ikaduhang punto,
Nakita usab nato ang kabalaka karatol sa iyang mga tinun-an. Desperate ang iyang mga tinun-an, mga kaigsuunan. Nagkakusog ang bagyo, ang hangin mihuros, ang buhawi kusog kaayo sa ngatanan. Nangahadlok ug nangalisang ang iyang mga tinun-an. Remember, mga kaigsuunan, ayog kalimti, nga kadtong mga tinun-an ni Kristo, daghan kanila mga mangingisda, mga eksperto nga mga mangingisda. Ug daghan na kaayong bagyo sa ilang pagpangisda, pero kadtong bagyo nga ilang nasinatian ni adtong taknaa, grabe gayud kaayo. Mao nga nabalaka ug nalisang gayud sila, basig sila mamatay. Now, posible mga kaigsunan nga katong bagyo hagikan ni Satanas. Ngano? Sukad pa sa sinugdanan, si Satanas gusto na gyud niyang pation si Kristo ug ang mga tinun-an ni Kristo. Nakita nato nga nagpanglihok si Satanas sa kinabuhi ni Herod, ni adtong buot niyang pation ang bata nga si Kristo nga natawo, bagong natawo. Gipapatay ni Herodes ang mga bata 2 years old and below. Ang tumong ni Herodes maapil og kamatay si Hesukristo. Nakita usab nato kini sa pagtintal ni Satanas kang Kristo didto sa disyerto. Niadtong miingon si Satanas, ambak kung tinuod ka nga anak sa Dios. Ug makita usab nato kini bisan pa sa Marcos kapitulo 8 bersikulo 33 nga bisan ang kaugalingong mga tinun-an ni Kristo naga-discourage kaniya. Ang giingon sa Marcos 8:33, apan miatubang si Jesus ug mitan-aw sa iyang mga tinun-an, unya gibadlong niya si Pedro, pahawa Satanas, ang imong hunahuna iya sa tawo dili sa Dios. Ug bisan pa sa pag-agulo ni Kristo dito sa tanamanan sa Getsemani, nagpanglihok usab si Satanas. So posible nga kadto nga bagyo mga kaigsunan gikan to ni Satanas. Remember, ang giingon sa Biblia, aduna usay gahom si Satanas diri sa kalibutan. Kaya usab nga palihukon ni Satanas ang mga bagyo ug mga hangin, ayaw na ninyo kalimti mga kaigsunan. Hub kapitulo 1 bersikulo 18 ug 19 nagaingon, ug wala pa gani siya makahumagsulti, may miabot na usab nga laing sulugoon. Gipalihok ni Satanas ang mga elemento ni ining kalibutana. Ang giingon dinhi, ug wala pa gani siya makahumagsulti, may miabot na usab nga laing sulugoon ug miingon, samtang nagbangkite ang tanan mong mga anak didto sa balay, sa kamagulangan nilang igsuon, may mihapak nga alimpulos gikan sa disyerto. Nagunob ang balay ug natumpagan ang imong mga anak, patay na sila. Ako ray nakalingkawas, busa ania ako sa pagsugilon kanimo. Gikan ni Satanas kadtong nga alimpulos mga kaigsunan. Dili nato nakalimtan. So katong bagyo, kusog kayo nga nasinatian sa mga tinun-an ni Kristo, kauban si Kristo at that time, posible nga gikan kadto ni Satanas. Now, ang mga disciples, nagsugod na sila sa pagsaksi sa mga milagro nga gibuhat ni Kristo sa iyang pagministeryo. Now, on the one hand, basin og nadismaya sila kay nangaratol na sila, nangalisang na sila, si Kristo natulog gihapon. Unsa ba si Kristo walay pakabana? Basin og nadismaya sila kang Kristo. On the other hand, nakita nila nga si Kristo lamang ang makaluwas kanila at that time. So bisan pa og nagduha-duha sila, at doon na sila'y pagduda, nakita usab nila nga si Kristo lamang ang makatabang nila ni adtong taknaa. Ug ang paghilak sa iyang mga disipulo, hilak ang giingon sa teksto, ang ilang pagtawag kang Kristo, ang nagduso kanila mao ang tumang kahadlok ug tumang kalisang. Ang kahadlok mga kaigsuonan sala kana, gumikan kay pagduda kana, dili ka na pagsalig or nagpakita lang ka na nga wala kitay pagsalig sa Dios. Ug ila pang gipasumanginlan si Kristo, Lord, wala ka ba'y pakabana nga malunod na kami ug mga matay na kita? Their fear led them into deeper sin. Murag ilang gipasumanginlan si Kristo. Ang giingon diri, apan natulog lang si Jesus nga nagunlan didto sa daplin sa ulin, gipukaw siya sa mga tinun-an nga nagingon, magtutudlo, wala ka ba mabalaka nga hapit naman kita malunod? So gipasumanginlan pa nila si Kristo. Now, basin og nagtuo kita mga kaigsunan nga kung kauban nato si Kristo, ang dalan sa atong kinabuhi hapsay sa tanang higayon, dili na tinuod.
Ang mga tinunan magani ni Kristo, kauban na gyud nila si Kristo, nasinatian pa nila ang kusog kayong bagyo ug hunos sa kinabuhi, mga kaigsuonan. It doesn't mean to say nga kauban nato si Kristo, exempted na ta sa mga problema sa kinabuhi. Exempted na kita sa mga bagyo sa kinabuhi. No. Ang mga bagyo ug suliran sa kinabuhi, mahitabo ka na sa parihong magtotoo ni Kristo ug dili magtotoo ni Kristo. So kung kita magtotoo ni Kristo, dili kita exempted sa mga bagyo sa kinabuhi. Apan kung kauban nato ang atong Ginoong Hesukristo, mga kaigsuonan, iya kitang tabangan sa panahon sa kalisdanan. Iya kitang luwason ug nagsugo ang Ginoo nga sa oras sa pagbangutan ug oras sa paglutos ug kalisdanan, musalig lamang gayod kita kaniya. That's the second point. Ikatulong punto, mga kaigsuonan, ang tubag ni Kristo sa ilang pagpangaliyo. Ang tanang mga gospel writers, Matthew, Mark, Luke, and John, lain-lain ang ilang gi-record sa tubag sa atong Ginoong Hesukristo. I mean Matthew, Mark, and Luke lang diay. Si Matthew, sa Matthew chapter 8 verse 26, ang iyang giingon, si Jesus mitubag, nganong nangahadlok man mo kaayo, pagkagamay sa inyong pagsalig, unya mibangon siya ug gibadlong niya ang hangin ug ang mga balod ug mibanos ang kalinaw. Ang giingon ni Lucas kapitulo 8 bersikulo 25, ang giingon diri, ug miingon siya sa mga tinunan, hain na ba ang inyong pagsalig? So mura og non-existent na ang ilang pagsalig. Ug matud pa sa Marcos 4:40. Unya miingon si Jesus kanila, nganong nalisang man kamo? Wala ba kamoy pagsalig? So we find the unity of the authors reporting rather the same event, mga kaigsunan. And yet laing-laing anggulo ang ilang gi-record niini nga sugilanon from their own perspective. Mao nga kung atong sabton ang Biblia, kinahanglan nga atong ianggid ang nagkalain-laing bahin sa Biblia. Dili lang usa ka passage nga atong basahon, kinahanglang itandi nato aron makita nato ang kinatibuk-ang sugilanon, mga kaigsuonan. Ang giingon ni Matthew, ang pagtuo kuno sa mga sulugoon ni Kristo gamay, jutay. Apan ang giingon ni Marcos ug ni Lucas, murag ang ilang pagtuo, murag wala. Murag non-existent. Mo kini ang hinungdan sa ilang kahadlok ug kalisang. Kung kita mahadlok, mga kaigsuonan, ug mabalaka, usa ka na katimailhan nga wala kitay pagsalig sa atong Ginoo. Naubisan pagjutay ra gayud kayo ang pagtuo ni adtong mga disipuluha, and yet midangup sila kang Kristo. So bisan pa og jutay ang atong pagtuo, dangup kang Kristo, unsa man ang imong kahimtang igsuon ug higala. Mo kini ang ilhanan sa tinuod nga pagtuo. Aduna may pagduda, aduna may pagduha-duha, pero kang Kristo ra gihapon mo dangup. Ang walay pagtuo, adunay pagduda, dili mo dangup kang Kristo. Pero ang tinuod nga adunay pagtuo, aduna may pagduda sa nagkalain-laing mga higayon, pero kung pangutan-on nimo sila kung asa sila mo dangup, kang Kristo gihapon sila mo dangup. Mo kanay timailhan, mga kaigsuonan. And with great power, uban sa dakong gahom, gibadlong ni Kristo ang hangin, gibadlong ni Kristo ang mga balod, ug mikalma ang kahimtang. Ang soberanong nagmando sa tibuok universo makabuhat sa tanan niyang gusto. Ug sayon ra kayong gihimo kadto sa atong Ginoong Hesukristo, usa lamang kapulong. Hunong mo giingon ni Kristo. Ug mihunong dayon ang bagyo. Ug sumala sa gikaingon ko kaganina, posible nga kadto nga bagyo gikan kadto ni Satanas sa pagpaningkamot niya nga patyon si Kristo ug ang iyang mga disipulo. Mao nga kusog gayud kayo. Apan si Kristo labaw pa kang Satanas. Adunay pagmando si Kristo bisan pa sa kang Satanas. Ug epektibo gayud kaayo ang sugo ni Kristo. There was a great calm. Mikalma ang kahimtang. I-picture agud ang sugilanon, mga kaigsuonan. Kusog kayo ang buhawi, kusog kayo ang bagyo, gikusog-kusog ang ilang sakayan. Unya saba pagayod kayo ang balod, kusog kayo ang huros sa hangin, hadlo kayo. Nasinatian namo ni atong misakay kamig barko. Terrible. Gauyog-uyog ang sakayan. And then sa pagbadlong lamang ni Kristo, mikalma dayon ang kahimtang. Ug ang giingon ni Marcos, perfect
peace. Perpekto or hingpit nga kalinaw. Baliktad kini sa giingon nga kusog kaayo nga bagyo. Just as the storm was great, karon aduna nay tumang kalinaw. Dalaygon kayo nga atong buhi nga Dios. Ug kalit kini nga kalinaw, abti kayo sa pagbadlong lamang ni Kristo. Now usually ang mga bagyo dili man mo hunong dayon. Bago pa lang bagyuhan kita ni adtong Disyembre, bagyong Ulysses, ang bagyo dili ka na muhunong dayon. Maganamanam ka na og palayo. So dili ka na muhunong dayon. Ang paniini nga sugilanon sa gahom sa atong Ginoong Hesukristo, mihunong dayon ang bagyo. It was a sudden calm, kalit nga kalinaw. By the power of Christ, mga kaigsunan, the storm suddenly ceased or stopped. And it was replaced by perfect quietness. Si Kristo maong nagpakalma, ug si Kristo lamang ang adunay katakos nga muhatag og tinuod nga kalinaw. Mao kini giingon ni Pablo sa Filipos kapitulo 4 bersikulo 6 hangtod sa 7. Ang giingon diri, ayaw kamo kabalaka sa bisan unsa, kundili pangayua sa Dios ang inyong gikinahanglan uban ang pagpasalamat sa tanan ninyong pagampo. Ug ang kalinaw sa Dios nga dili matugkad sa tawo, manalipod sa inyong kasing-kasing hunahuna diha sa inyong pagkahiusa kang Kristo Jesus. Mudangat na kita sa ikaupat nga punto. Atong tan-awon ang espiritual nga hulagway niini nga panghitabo. Kinahanglang dili nato kini kalimtan gumikan kay adunay espiritual nga leksyon kini nga panghitabo. Ang tanang muduol kang Kristo kinahanglang aduna gayoy desperation. Kinahanglang nabugatan gayud siya. Kinahanglang mabati niya nga wala na siya laing kadangpan pa. Ang giingon sa Matthew chapter 8 verse 25, "Save us, Lord, luwasa kami. Mga laglag na kami, mga matay na kami." Ang bot pasabot ni ana, Ginoo kung dili nimo kami tabangan, mamatay kami, malaglag kami. So there was a great fervency sa ilang pagdangup kang Kristo. Tiunay gayon ang ilang pagdangup kang Kristo. Dili luwason sa Ginoo ang hilaw nga pagduol kaniya. Mura og hilaw, dili tinud-anay nga pagduol kaniya. Now ang mga tinunan ni Kristo, midangup sila kang Kristo lamang, gumikan kay si Kristo lamang ang tuburan sa kaluwasan. Sa atong kalag mga kaigsuunan, kinahanglang mabati nato ang kabugat sa atong sala. Kinahanglang mabati nato ang kabugat sa atong salaod at tubangan sa Dios. O kinahanglang mabati nato ang atong problema sa bad record and bad heart. Na kung dili kita tabangan ni Kristo, dili gayud kita maluwas. Ang giingon sa Buhat kapitulo 4 bersikulo 12, ang kaluwasan makaplagan lamang diha kaniya, kay dinhi sa kalibutan wala nay laing ngalan nga gihatag sa Dios ngadto sa katawhan nga maoy makaluwas kanato. Now si Kristo natulog didto sa bangka, pero wala sila nagpanuko sa pagpukaw kang Kristo. Ug giluwas sila ni Kristo sa iyang dakong gahom ug mga kaigsuunan. Bisag gaduha-duha sila, giluwas gihapon sila ni Kristo. Bisag jutay lamang ang ilang pagtuo, higala. Bisan pag ang imong pagtuo sama kadako or sama sa kagamay, sa liso, sa mustasa. Basta si Kristo lamang ang imong gituhuan ug wala nay lain pa. Dangop kang Kristo, gumikan kay siya lamang ang makapasaylo sa imong sala. Ang dugo niya ug iyang pagkamatarong lamang ang makaluwas kanimo. Dangop kang Kristo. Dili kaniya balibaran higala. Makasasala ikaw, apan si Kristo andam sa pagluwas kanimo. Now sa mga kaigsuunan sa iglesia, daghan pang mga bagyo sa kinabuhi ang atong atubangon. Samtang buhi pa kita niining kalibutana. Apan ang atong Dios puno sa grasya, siya ang magtabang kanato para sa mga kahigalaan nato. Bisan pag-unsa kadako ang imong sala, bisan pag-unsa kabugat, ang Ginoo andam nga mopasaylo kanimo kung ikaw mudangup kaniya. Pero dili ka mudangup kaniya kung gahuna ka, nga buutan ka, kaya nimong luwason ang imong kaugalingon. No, di ka mudangup kang Kristo. Ug dili usab luwason ni Kristo ang tawo
nga adunay pagsalig sa iyang kaugalingon. Ang luwason ni Kristo ang tao lamang nga nawad-an na og pagsalig sa iyang kaugalingon ug kaniya lamang gayud nagasalig alang sa kaluwasan. Naundangi og salig ang imong kaugalingon ug ibutang ang imong pagsalig lamang kang Kristo ingon nga Dios ug manluluwas. Bugtong Dios ug manluluwas. Buhata kini karon kay basin og unyang taod-taod ulahin ang tanan. Magamputa. Salamat o Dios sa mensahe nimo ning takna sa kahaponon, among gipangayo ang bunga niini o Dios. And this we pray in Jesus name. Amen. Alang sa dugang nga mga pangutana, mahimong mo text kang Pastor Jeremias hangad sa 0935 744 3030.